og dispensa kay medyo sensitibo ning video ning maong balita. Ritual sa paglubong o pagtago og bato sa panit sa mga tao padayon nga gibansay sa pipila ka bahin sa probinsya sa Siquijor. Niadtong Semana Santa nakuhaan sa Balitang Bisdak kining maong proseso nga matud pa pang depensa kanila kun daotod. Ani ang exclusive report ni Nico Sereno. Biyernes Santo, dihang nakabisita ang Balitang Bisdak ning usa ka balay sa probinsya sa Siquijor. Daghang tao ang midagsa dinhi kay kadaghanan magpatambal. Apan ang uban, tuyo sab kining practice sa maong adlaw nga gitawag og pagpalubong. Gitapukan sa mga tao kining nagkadaiyang gidak-on sa mga bato nga gagmay. Namili sila kung asa ang ilang ipataod sa ilang lawas. Usa niini ang gitawag nila nga dila sa liti nga matud pa lisod ang pagpangita sa kakahuyan. Human mapilian ng mga bato, ipabaid kini. Bayaran ko na, bayaran ko na itong. Bayaran niya kaya sa. Bayaran kay. Sige ko na. Lakip sa mituyo pag-adto aron magpalubong ni atong adlaw ang mag-inahan nga 71 anyos nga lola ug ang iyang 47 anyos nga anak. Kaning ni para panagang ni kung dauton ka. Oo. Daghang dala. Daghang dala ni kay. Kani siya kuan. Kanang ang mga haplas ra nila. Mga haplas ra mo nila moy akong nakuana nasulayan. Nya kay bisan og naay haplas kay kuan man gihapon kanang dudan man gihapon. Pero kuan mo nang hinghukom ko nga mao kuan butang na lang kuani kay aron kuan ba mo kana ilang binuang mo daplot man tuod pero dili jud ka di ka makuanan ba. Sila ang unang gitauran sa lalaki nga gitahasan nga mohimo niini. Tigib ang gamit niya nga idukdok aron masamaran ang panit. Sa higayon nga masamara na, dito dayon isuksok ang gamay nga bato aron dito na itago ilawom sa panit. Pagkahuman, pikas bukto na sab ang butangan. Si Lola, bisan sa iyang pangidaron, wala kini panumbalinga, mabutangan lang siya og pamproteksyon. Human masamaran, pahiran lang ang samad og lana ug ipastedi ang kamot sud sa pipila ka minutos aron dili mudugo. Sakit-sakit ug gamay. Sakit ug gamay. Oo, gamay, sakit-sakit ug gamay. Kay o pagpantak ana, ayon na lang tanaw ko haron di ka kuyawan, kabuhion ja ka. Ako sa ako apo wala pud ko kuan kay kuan man kanang naay wala lang pud nako kuan na ba kay ang ako mong yung gihuna-huna ra gyud nga kanaagi ko'y panagang. Kaya para nga lugayon, sakit ba na dahil murag wala na sakit. Dahil ipasok nimo ilubog. Oo. Para unsa to dito protection mo din Depensa na siya. depensa. Magkinaunsa og may mga mo Kana man tanang panahon sa yung laka ba na yung mga self defense na. Kining usa ka lalaki nga gikan pa sa Mindanao nagpabutang sab ni adto higayuna. Sa usa niya kabukton, wala ra hinuon kaayoy nasugatan nga problema. Apan sa pikas nga bukton, mabantayan ang grabe nga pagdugo. Hinuon matud nila, normal ra kini ug di angayang kabalakan. Ang nangunay sa ritual, taod-taod na sang mihimo niini ug gani siya mismo nagpalubong sab og bato sa iyang bukton kaniadto pa. Giklaro niya, luwas sa rakini. ikaw nakabutang na kanisa una. Oo. Lubong nga. Na rin. Wa man kay murag epekto sa panglawas. Wala may scientific na. Hinuon alang sa mga doktor ang ayang magmatngon ang mga muhimo ni ining maong practice. Ang Provincial Health Officer sa Siquijor na balaka kung ugaling magka-impeksyon ang mga nagpabutang o nagpalubong og bato. Ang amo sa medical kuan kining aspect gyud mura gina danger of infection sa ilang gihimo. Oo. Labi na kanang Nya wala ray antibiotics pagkahuman. I mean, yun ana man gyud ang sistema sa medicine. Hinuon girespeto ra niya kining maong practice sa pipila sa ilang probinsya. Kanang mga mechanics of kuan ana po sir, dili man gud nato ma-explain sa kuan gyud sa science pod. So murag beyond sa amo ang kuan. nananailang na yung Oh, ilaha pod ron. Oh. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.